kaligod, kabalo ka mo luto. Kabalo mo kung luto pa. Sige, maayo nun. Nga, unsa may nakabaloan ni mo nga luto, be? Mga bahaw, initon. Tay! Unsay tanaw ni mo anang akong project sa eskwelahan? Sure ka nga isda ning imong gidrawing nak? Oh, good tay! Graduhan ka kag dakuan ni imong maestra. Kay nga naman day tay! Pirte man guning hugawa. Nagkaitom ra gyud ang agi aning isda. Ay, pag binugo tay, oy! Alangan magdi na maitom! Nga sinugba man na! Nga naman sige ka magsamok na ako! Usahay? Imo pa gani ko sungugod! Ikaw manggod, dugay na kayo ko nanguyab nimo pero wa man gihapon ko ni masugta. Maubitaw kanunay taga sungugon. Kaya aron mabalhin ako ang imong atensyon. Maong sugta na ko ba? Nga naman mamugos ka man! Aw, sige ka. Kaya panabi majuti ka ba? Nga nakuha na ti ka. Ay, kung palaguta ha? Kay basig makatilaw ka na ako! Aw, samot nga palaguton ti ka. Kana pa? Makatilaw na ko nimo? Free drinks in the house.